Mayong buntag sa tanan. Buntag. Mayong kabuntagon kanatong tanan. Andam na batang tanan nga kanang maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon gyapon ang Dios sa atong kinabuhi. Okay, before ko magsugod, magampo na ta sa Ginoo. Amahan mo nga Dios, salamat amahan sa imong kamaayo. Salamat amahan ining takna sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo amahan. Amahan, akong gipangayo ang imong presensya nga diin magauban kanamo ining napita. Amahan, ayaw ilingyo ang imong panagway diha sa among pagpamuhat kanimo. Kung may kasaypanan man kami amahan nga dili angayan diha sa among pagpamuhat, pasaylua kami amahan. Amahan, tabangi kami nga diha sa among pagpamati o diha sa among pagtuon sa imong mga pulong, hatagi kami panabot. Ablihi amahan ang espirituhanon nga kasing-kasing, ablihi usab amahan ang espirituhanon nga hunahuna, ug ang mga pulong amahan pagasilyuhi diha sa matag usa kanamo. Amahan, takos ka alang kanamo, bisan pa man sa balaang espiritu, ikaw among gilauman nga magapamuhat ka nining takna sa kabuntagon. Bisan pa man kanako diha sa pagsulti sa mensahe sa Ginoo, pagadihugi ako amahan. Bisan pa man ang naminaw amahan, tabangi sila nga sila makagkat-on amahan diha sa imong mga pulong. Pasalamatan kanako amahan diha lamang sa imong bugtong anak nga si Kristo Hesus ang among Dios ug manluluwas. Amen. Amen. Okay. Dirita sa 1 Timothy 6:10. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimula Ginoon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kaguyanan. Kalaygon ang Dios. Nining kalibutana sa tinud-an na ilang nagitay ka ng daghang panginahanglan. Kitang mga tao gusto kita ka ng pinilo nga panalangin. Apan sa tinud-an na ilang ang kasulatan nag-ingon gid siya nga ang paghigugma sa bahandi mo'y sinugdanan nga ang tao mamahimong daotan. Diha sa kasulatan adunay duha ka lalaki o adunay usa ka amahan. Gani ang manghod nga lalaki nangayo siya sa bahin sa katagayunan sa iyang amahan. Gani ang nahitabo gihatag kini sa amahan ngadto sa manghod. Ug ang nahitabo usab sa sunod adlaw gibaligya sa manghod nga lalaki ang iyang bahin sa katagayunan sa iyang amahan. Ug sa pagkahuman ni milangyaw siya ug iyang kanang giwaldas ang iyang kwarta ngadto sa kahilayan. Ug nahitabo nga ang iyang kanang katigayunan nga bahin siyang amahan kanang nahurot kini. Gani ang iyang gibuhat sa dihang naupdan siya kwarta, ni-apply na lang siya og trabaho. Gani nakakaplag siya trabaho nga tiglawg na lang siya sa baboy. Ug ang nahitabo kanang niabot ang dakong gutom niadtong dapita. Gani buot na lang siya mukaon sa bunga sa kahoy niadtong dapita tungod sa kagutom. Ug nahitabo nga namalandong siya sa iyang kaugalingon. Miingon siya siyang kaugalingon nga ang akong amahan aduna siya daghan nga mga sulugoon. Gani sobra pa ang ilang pagkaon dito. Ug miingon siya siyang kaugalingon nga mangayo akong pasaylo sa Dios ug mangayo akong pasaylo sa akong amahan.
ug didto moadto ko sa akong amahan aron mamahimo na lang ako ngayang ulipon. Ug tabo nga mipauli siya sa ilang panimalay. Gani sa pag-abot niya sa ilang panimalay, nakita siya sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, iyang gisukat ang iyang pinangga nga anak. Ug mingon ang anak nga lalaki, ang manghod. Mingon siya nga, amahan, pasaylua ako sa akong mga kalapasan nga akong nabuhat diha kanimo. Himuan na lang ako nga imong sulugoon. Apan ang amahan, mingon ngadto siyang sulugoon nga kuhaa ang pinakanindot nga bisti. Ug sulobi siya og singsing. Kay tungod kining akong anak nawala apan karon nakaplagan. Ug ihawi siya og pinatambok nga baka. Amen. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos. Natingala ang magulang nga anak sa amahan. Gani sa dihang gikan siya sa kanang pag-atiman sa mga kahayupan, gikan siya sa kanang paghago, sa kanang bulhaton diha siyang amahan, sa dihang miabot siya siyang panimalay, natingala siya. Nganong ana ay dakong kumbira dito sa ilang panimalay. Nangutana siya sa sulugoon. Mingon siya nga, unsam ni nga tabua? Ngano man ni? Nga naamay ka ng kalingawan diha sa mua. Apan mitubag ang sulugoon ngadto kaniya nga ang imong igsuon nga nawala karon nakaplagan. Gani gipaiwahawan sa imong amahan ug kanang pinatambok nga baka. Ug bigula ang amahan. Ug yang gialam-alaman ang magulang kay tungod ang yang magulang nang luod man. Mao to nga mingon ang amahan ngadto sa iyang magulang nga lalaki. Anak, ayaw ka balaka. Kay kini ang imong manghod nawala apan karon nakaplagan. Apan mitubag ang magulang nga lalaki. Mingon siya nga, tay, sa tinud-anay lang naghago ako kanimo sa pagserbisyo diha kanimo. Naghago ako pag-ayo sa pagtuman sa imong kasubuan. Bisan gani usa na lang kakanding, wala ko nimo pag-ihawi. Aban kining imong anak nga ang iyang kwarta iyang giwaldas ngadto sa kilayan. Imo hinuon siya giihawan o pinatambok nga baka. Mitubag ang amahan. Mingon siya nga, anak, wala pa ka masayod nga kining tanan nga ako imuhaman. Busa kining imong igsuon nga nawala karon nakaplagan. Inganoy ni siya may tabo sa atong kinabuhi, sa pagkinabuhi nato nining kalibutan. Diha sa Juan 1:12 nagingon ang kasulatan nga ang tanan nga nagdawat kang Hesukristo may katungod na nga mamahimong anak sa Dios. Sa ato pa nga kitang tanan nga nidawat kang Hesukristo ug nangalagad sa Ginoo, gitawag na kita ug mga anak sa Dios. Mao na giingon sa kasulatan. Apan nay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili gyud ta makasabot. Nay mga anak sa Dios nga gusto gid sila nga maadunahan. Nangandoy gid sila nga maadunahan sila sa ilang kaugalingon. Apan ang kasulatan diha sa 1 Timoteo 6:10 nagingon kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Praise the Lord, dalaygon ang Ginoo. Mao ni siya nitabo sa usa ka anak nga nawala. Gani ang iyang tinguha sa pagkinabuhi nining kalibutana, nahigugma siya sa bahandi. Muna nga ug hitabo diha sa paghigugma niya sa bahandi, gani kanang ang iyang bahandi mga panalapi
iyang gigasto ngadto sa kahilayan. Sa ato pa nga milaya sila. Milaya siya ngadto sa iyang amahan, ngadto siya pinuy-anan. Milangyaw siya ngadto sa layong dapit. Sa ato pa nga ang pagigugma diha sa bahandi. Mahinungdan nga kitang mga alagad sa Dios mahimulag kaniya. Amen. Amen. Sa ato pa nga gikinahanglan nga makakatunta sa pagkuntinto sa atong kaugalingon. Kay nag-ingon ang kasulatan nga walay pagsulay nga dili ninyo maarangan. Sa ato pa nga kining mga nahitabo sa atong kinabuhi ginahan-ay na daan diha sa Ginoo. Sa ato pa nga kining mga pagsulay nga midangat sa atong kinabuhi gitugutan kini sa Ginoo. Kay mura ba gusto nga susihon sa Ginoo kung unsa gyud ang atong gidakon nga paghigugma ngadto kaniya. Muna si tinuod. Kay ang pagsulay gituyo kana diha sa mga alagad. Kay aron ang atong pagtuo sa Ginoo mulambo ug adunay pag-uswag. Di kinahanglan sa mga Kristohanon nining kalibutana nga naa lang sila'y pagkuntinto sa ilang kaugalingon. Kay sa tinud-anay lang kung atong itutok ang atong kaugalingon nining kalibutana, puno sa kalisdanan, puno sa pagsulay, puno sa kaguol, puno sa kasakit. Muna say tinuod. Buot sa Dios nga atong itutok ang atong kaugalingon ngadto sa unahan. Ngadto sa ganti nga gitagana sa Ginoo sa tuwa. Kung naay mga pagsulay gikinahanglan nga always lang gyud nato ipunting ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Always lang gyud nato nga ipunting ang atong una-una diha sa buhaton sa Ginoo. Amen. Kay wala ta nasayod ang Ginoo. Nagsulay ra gyud diha sa matag usa ka nato. Kung tinud-anay ba gyud ang atong pagigugma diha kaniya. Apan kitang mga Kristohanon, nangandoy gyud ta nga someday maadunahan gyud ta, someday nga makabaton gyud tag dagkong mga panimalay, someday mouswag gyud ang pagkinabuhi nato ang Kristohanon diha sa Ginoo, apan susama sa usa ka anak. Sa dihang miuswag na siya, unsay nahitabo, nawala na siya sa iyang amahan. Amen. Amen. Kung sa tinuod, nagikinahanglan makakatunta sa pagkuntinto sa atong kaugalingon. Kung unsay anaa nato sa pagkakaron, gikinahanglan nga makuntinto na ta kung unsay anaa nato sa pagkakaron. Ngano man, ang amahan nga naa sa langit, kanunay siyang nagtan-aw kanato. Nagingon ang kasulatan nga tan-awa ninyo. Ang kalanggaman giunsa sila pagpakaon sa Ginoo. Wala sila'y binhi aron ipugas, ug wala sila'y kamalig aron tigumanan sa ilang anani. Tan-awa kung giunsa sila pagpakaon sa Ginoo. Pagkadyutay ra gyud ninyo ug pagtuo. Gikinahanglan nga diha sa sitwasyon sa atong kinabuhi. Gikinahanglan nga muuswag gyud ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Kung naay mga kalisdanan, mga kasakit nga maabot sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga dili ta mututok sa kalisdanan. Dili ta mututok sa mga kasakit. Kanunay gyud natong ikapunting ang atong kasing-kasing ug una-una diha sa Ginoo. Amen. Amen. Muna nga dili ta magpaanod-anod sa mga pagsulay nining kalibutana. Kay basin mahisalaag na inunta sa pagkinabuhi diha sa Ginoo. Ang lusay bitaw, kung dili na siya makatapot diha sa balas sa tinud-anay lang, maanod ang lusay. Asa ang balod, muadto siya. Kung ang balod mobalik ngadto sa kanang laod, muadto usab ang lusay. Di kinahanglan kung naay mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi, di kinahanglan nga always kita nga nakapunting diha sa Ginoo. Amen. Si Apostol Paul nagingon siya nga Ginoo, ingon ani ba gyud di ay ang mga lagad kanimo? Puro na lang kalisdanan ang midangat
sa akong kinabuhi. Puro na lang kasakit, kaluya sa panglawas ang midangat sa akong kinabuhi diha sa pagpangalagad kanimo. Apan unsay gitubag sa Ginoo ngadto sa apostoles. Pablo, igo na ang grasya nga akong gihatag kanimo. Sa ato pang diha sa pagpangalagad nato sa Ginoo, igo na ang grasya nga gihatag sa Ginoo nganhi kanato. Amen. Unsay moabot sa atong kamot, gikinahanglan nga makakat-on ta sa pagkontento sa atong kaugalingon. Unsay dangatan sa atong kinabuhi, gikinahanglan nga always lang yun nga makapunting ang atong hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo. Amen. Sa tinud-anay lang, ang grasya sa kaluwasan gihatag na sa Ginoo nganhi kanato. Unsa pa mang mga butanga nga atong gipangita nining kalibutana, nga ang tinuod nga bahandi mao ang kaluwasan. Mao na siya tinuod. Nganong mangita pa man ta sa ubang mga butang. Nagihatag naman sa Ginoo kanato ang tanan nga mao ang kaluwasan. Imo bang ibaylo ang kaluwasan sa mga bahandi nining kalibutana? Sa tinud-anay lang, sa dihang gidawat nato si Hesus, nahimo na kita nga anak sa Dios. Amen. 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 Nag-ingon ang kasulatan nga unaha hinuon ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay ang tanang mga butang nga nangawala diha kaninyo idugang ra sa Ginoo. Amen. Unaha sa pagpangita ang gingharian sa langit. Giginahanglan nga always lang yun nga nakapunting ang atong kasing-kasing diha sa bulhaton, diha sa misyon nga gihatag sa Ginoo nganhi kanato. Kaysa dihang gidawat nato si Hesus sa atong kasing-kasing, anak kita. Apan ang anak nagtuman siya sa kabubuton sa iyang amahan. Unsa may kabubuton sa amahan nga naa sa langit, nga magsangyaw kita sa maayong balita. Atong tumuanon ang tanang sugo sa Ginoo ug magsangyaw kita sa maayong balita. Unsay nitabo sa usa ka anak? Mura bag moingon sa siyang kaugalingon nga, tay, sa tinud-anay lang naghago ko diha nimo pag-ayo. Naghago ko sa mga bulhaton diha sa imong gingharian. Nagsangyaw ko sa maayong balita. Nag-Bible study ko dinhi, nag-Bible study ko dito. Apan tay, nganong wala man ko nimo panalangin eh. Apan ka ng mga bag-o nga Kristohanon, imo hinong gipanalanginan. Unsay gitubag siyang tatay? Anak, kining imong manghod nawala apan nakaplaga. Sa ato pa nga gihatagan siyang kalipay siyang tatay. Apan miingon pa gyud ang iyang tatay pag-usab nga kining tanan nga anaa sa kuha imuha man. Amen. Sa ato pa nga ang tanan nga naa sa atong tatay atoa kana. Amen. Amen. Muna sa tinuod. Muna nga sa dihang bag-o pasad ta sa Ginoo. Grabe ang kalipay nga nasinati sa atong kinabuhi. Hinumdumin na ninyo. Kung giunsa mo pagkapot sa Ginoo. Mura ba ka nagdili na ito ikabaylo ang kalipay. Grabing panalangin nga miabot sa atong kinabuhi. Apan sa dihang nagsugod na ta sa bulaton sa atong tatay nga naa sa langit. Muna nga daghan na kitag mga pangandoy sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Mao na si tinuod. Nga gikinahanglan nga makontento ta kung unsay anaa sa pagkakaroon. Nganuman, ang tanan nga anaa sa atong amahan ato aman. Amen. Sa ato pa nga kanang bag-o pagid sa Ginoo, panalanginan na sa Ginoo. Mura bagakson pa ka pag-ayo sa Ginoo. Suluban kag nindot kay nga bisti ug singsingan pagyud ka sa Ginoo. Mura bag kanang maglakaw ka sa kadalanan nga grabe ang kalipay. Apan wala siya nasayod nga mailalom siya kadug sa kasubuan siyang tatay.
Amen? Ingon ana sa ta. Muna nga gikinahanglan nato makontento gyud ta sa atong kaugalingon. Dili na ta mangandoy ug laing mga butang anuman. Gihatag na sa atong amahan ang pinakanindot nga butang nining kalibutana. Gikinahanglan nga always lang gyud ta nga makatutok sa buhaton. Sa tinud-anay lang magsige tag reklamo sa Ginoo. Apan niabot pa ta sa atong pagkakaron. Gani ang Ginoo naga-provide siya sa tanan natong panginahanglan. Sa tinud-anay lang atong kinabuhi, gisit ng daan sa Ginoo. Dili na ta angay nga mabalaka. Apan gumikan sa atong pagkatawhanon, gumikan sa buhat sa yawa nining kalibutana, hatagan gyud ta niyang kabalaka aron mahimulag ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Sa ato pa nga tinguhaon hinuon nato ang pagtigom ug bahandi ngadto sa kalibutan. Diha sa Mateo 6 nagingon ang kasulatan nga ayaw kamo pagtigom ug bahandi nining kalibutana. Kay inyong mga bahandi kutkuton lang sa taya ug kawaton. Adto hinuon kamo pagtigom ug bahandi sa kalangitan. Kay dito sa kalangitan walay taya nga makakutkot ug walay kawatan nga makakawat dito. Kay asa gani ang inyong bahandi ato usab ang inyong kasing-kasing. Amen. Unsa man ning mga bandia? Okay, atong basahon diya sa 1 Timoteo 6. Dire sa 17. Pahimangnu'i ang mga dato nga dili sila magpahitason o dili magsalig sa bahandi kundili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat ug maayo o sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamaghatagon ug sa pagtabang sa uban. Meaning paggiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Amen. Unsa ang pinakamaayong bahandi nining kalibutana? Sa tinud-anay lang ang pagbuhat ug matarong. Ang paghatag sa atong isig katao. Sa ato pa nga nagtigom ta ug bahandi ngadto sa kalangitan. Mano say tinuod nga bahandi nining kalibutana. Nga gikinahanglan nga kun unsay anaa kanato, gikinahanglan nga kibawtang makontinto. Gikinahanglan nga always lang gyapon ta nga magbuhat ug matarong. Kay naay mga time ang yawa muumpir kanato og mga bahandi aron makasala kita sa Ginoo. Aron mahimula kita diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna say tinuod. Naay mga time mura kag hayluon ug daghang mga kwarta. Imong ibaylo ang kaluwasan sa daghang mga kwarta. Sa tinud-anay lang, naay mga time nga mura bag katungdaan nga mga tao nga dugay na silang nakautang sa tuwa. Ato pag yung agtuon, ato pag yung paningnon. Apan wala ba ta nasayod nga kita mga Kristohano na? Kung sabay giingon sa kasulatan nga pagpanghuam kamo ug ayaw paabot og balos. Sa ato pa nga kung nakapahuam ta sa atong isig katao ayaw na paningla. Kay kita mga Kristohano na. Ikinanglan sa maro ka magpahuam. Wow, kag si Quinta, si Katos. Di ba maganda nga kita mga Kristohano, di kita maningil. Amen? Amen. Muna nga, ayaw na to balika ang nilabay. Muna nga na nato sa bagong kinabuhi. Nakita na nato ang tinuod nga bahandi nining kalibutana. Nganong ato pa mang sublion, katong mga dapita nga puno man ta niadtong dapita sa kapakyasan, puno sa kasakitan. Muna nga kita Kristohanon, kita ang mumaymay sa mga tao, kita ang mutudlo sa mga tao. Apan ibutang nato nga nay mga tao nga daan ang nakautang sa atoa. Ikinahanglan nga papaso na nato ang utang. Dili na ta maguna-una. Nganuman nakatutok man ta ngadto sa unahan. Ulis nato itutok ang atong kaugalingon ngadto sa unahan. Tanawang imong kinabuhi sa unahan unsay dangatan nimo. Human sa kamatayon, hukmanan sa Ginoo. Amen? Kuna nga, anong nabalaka man ta sa atong kaugalingon? Nga kitang tanan,
lumalabay raman sa pagkinabuhi nining kalibutana. Nganong nakatutok man ta sa mga butang nining kalibutana? Kaya kitang tanan, mahanaw raman da nining kalibutana. Di kinahanglan nga atong itutok ang atong kaugalingon ngadto sa unahan. Tan-awa ang imong kaugalingon ngadto sa unahan. Ayaw nining adawa. Kaya kining adawa sa tinud-anay lang, puno sa kasub-anan, puno sa kasakit. Mura bag ka nang mag-ilog ang kalipay o kasakit. Mura bag mag-ilog ang luha o atong mga singot. Buot sa Ginoo nga dili mamahimong miserablis ang atong kinabuhi sa pagkinabuhi nining kalibutana. Buot sa Ginoo nga atong agakon ang atong kaugalingon sa pagkinabuhi ngadto sa iyaha. Kay daghang mga tao nga nangadato na nining kalibutana, apan ay layo sila sa Ginoo. Apan sa tinud-anay lang, dili sila mao'y tinuod nga mga dato. Kay ang tinuod nga mga dato, katong mga tao nga diin nagtigom sila bahandi ngadto sa kalangitan. Uban sa pagbuhat og matarong, uban sa pagdisiplina sa kaugalingon. Muna si tinuod nga bahandi nining kalibutana. Kay daghang mga tao nining kalibutana, daghang mga Kristohano nining kalibutana, nga nana sila'y mga sakyanan, nana sila'y dagkong mga panimalay, apan nawala na ang tinuod nga bahandi. Nga naman, nawala na ang paghatag nila ngadto silang isikataw. Nawala na ang pagbuhat og matarong. Mo na nga nipuli ang garbo diha siyang kinabuhi. Mo na hinungdan nga diin kung ang garbo ipadayon sa usa ka tawo, mahiagom hinuon siya ngadto sa kalaglagan nga mao ang linaw nga kalayo sa impierno. Mo na si tinud-anay. Ikinahanglan nga always gyud ta nga magmatinumanon sa Ginoo. Daghang mga tao nga nagtudlo kanato diha sa mensahe sa Ginoo, apan sa tinud-anay lang dili na sila makaluwas kanato. Ikaw mo'y makaluwas sa imong kaugalingon. Amen. Kita mo'y makaluwas sa atong kaugalingon. Kay mag-unsa man kung maangkon nato ang tibuok kalibutan, tibuok bahandi nining kalibutana, apan ang kaluwasan sa Ginoo nga gihatag kanato mawala na. Wala na. Ug mahigugma na ta sa mga bahandi nining kalibutana. Sa tinud-anay lang, dili lang pagtuman sa kasuguan sa Ginoo mo'y makasulod kanato ngadto sa gingarian sa langit, kundili ang pagpangalagad sa Ginoo, pagbuhat og matarong sa tibuok niyang kinabuhi. Kay mag-unsa man kung nagtuman ka sa kasuguan sa Ginoo, apan wala ka nagtuman gyud sa pinakamaayong kasuguan nga ang ngayon ta nimong pagabuhaton diha sa kabubuton sa Ginoo. Okay, diha na lang tataman. Ato lang putlo na itong mensahe. Praise God, hallelujah.